So mo na motibo. Nangayo ka nga dapat mo fit siya sa imong motibo. Nangayo kag bahandi kay ang imong gusto aron ikaw ang mahimong pinakadato sa imong syudad. Nangayo ka og sakyanan kay aron ikaw ray makita nga ikaw may pinakanindot na sakyanan. So diya daugon sa imong motibo. Si Solomon makaigsunan, ingon ang Bible, nalipay ang Dios sa iyang gipangayo. Nangayo siya kaalam kay ang iyang motibo aron siya nga makahimo sa pagtabang sa mga tao, giyahan siya sa saktong leadership. Ingon dayon si God, tungod kay nangayo mang kagkaalam, instead unta nga mangayo kag bahandi, dungog o kinabuhi. Apan gipakapin lamang sa Dios ang dungog ug bahandi ug taas nga kinabuhi. Tungod lang sa simpleng pangayo nakita sa Ginoo ang sincero nga pagpangayo nga tumala sa kabubuhay.